Di mahimo ni. Kinahanglan nga makahibaw gyud akong mga silingan aning gihitabuan ug ako ang nabantayan di sa sapa. Tungod kay ako ginakita ang barko ug kini ang iyang tingog sa barko nga kadaan. Mao gyud siguro ako nabasa sa kilid niya. Barko ni Maria Tangan. Pastilan, kaugtog ko aron. Unya, naay barko nakita nako nga hinsaka sa sapa. Gamay sa tubig sa sapa, unya dako atong barko hangat mo tubig. Di na mahimo ni. Dako jud kay katingalaan ang panahon karon nga panahon na. Katingalahan na jud kaayo. Kinahanglan na makahibaw ako nga silingan ani. Adtuon ako sa barko kay Singkawi. Kay magkuyog mi ngadto sa barangay. Kay bawo ko namang barangay nga naay barko nga nisaka sa bukid. Ug ang gingalan, barko ni Maria Tangan. Madali ko. Haltak yung bro. Alas 12 na gisunto. Tingkap ko na gyud. Yawa pa ko iluan. Maghalis ako. Kaya murag gutom-gutom di ko na. Asa? Yo, oy. Ay, oy, bay, bay. Alam ko, yan ka. Dito ko gikan sa sapa, bay. Oh. Ya. Tinuod yun niya akong istorya mo, bay. Sa nakita na ko sa duha ka mata na ko, bay. Matay, bay. Di ka motuo, bay. Ang barko, bay, nga dako kayo. Nisaka sa bukid. Ang Padung nga to sa tumoy. Ang barko nisaka? Oo. Dako kay bay. Dako kay nga sa kilid, bay, nga. Maria Tangan. Ah. Matay, mauna siya nga nag-ingon sa mga karaan, bay. Kana ko siya mga barkuha. Ang tag-iya ko ng anak. Usa ka engkanto. Engkanto? Ya. Ato ito barangay, bay. Matay, di ka ada piki kini mo. Ang barko ni Zobida. Mao gani, bay. Kinahanglan ato itong barangay kay wa ta kibaw kung unsay ang buhaton ng mga tawhana. Ginsaka rin ang barko sa bukid. Di wa ta kibaw na tingali yung tinuod ng kilimaton. Nga mo nag-ingon sa makaraan nga barko ni Maria Tangan. Mumaya, tingali ni si hitabo niya itong barangay. May nang ato si Pebawon. Di, katuo kasi ni Mr. Alim mo, kaya sahay maguntit mo ka ba ka? Oo gani. Kung saan ang makak niya kung nao ko ani. Sige. Tao po ka, Sige, kuyugan di ka. Tuuhin na ako mga maayong balita. Kaya wala ka siguro na. Basig mamigo ka na ang barko ni Maria Tangan. Himuon ta nihang usa ka milyonaryo. Sige. Na ato tong barangay kitingaling mga maayo gining mga ehemplo, maayo mga binuhatan ng engkantuha. Tingali niya hinugma dato ta. Mailisa na imong kwintas nga puti, mailisa na gold. Mao ba? Tara, tingnan sa barangay. Sige. Sige na. Chip? Chip. Chip. Ah. Chip. Oh, hani. Kuyugan ako sa limukoy. Oh. Bruh. Sige, bala. Si istorya sa limukoy. Ang kuang good chip, ako chip ba? Kaniha mga alas 12 sa udto, sa takna ang oras sa way ko sa. Oo. Naan. Dito ko sa sapa. Ha. Karon chip, ako nakita chip. Dito sa unahan chip, nagsubida ang dako kayo nga barko. Unya, pag saylo pa niya nga rin sa akong kilid chip, pag tungod yun ako chip, ako nabasa ang nasa kilid pre, chip nga barko ni Maria Tangan. Ayaw, di ba? Marites in town. Ay, mugtuo in town, anak, oy. Nay barko. Sumay sama. Gani nga ang isda gani wala gyud ko'y makita di sa sapa gani ron kay tungod sa baha kada adlaw na lang na ni baha. Ano na ni barko mo re? Dili, Ay mugtuo rin na. Abi nimo nimo koy istorya ba? Di gyud katuhuan ang naong nimo. Pasig na daot na nang imong panghuna-huna ano sa tambal nga imong gipanagtumar. Sabat niya chip, oy. Sama ka, Chip. Ano mo ka? May tambal nga. Nagbunga agra magkikurento ni Duol siya. Tumar kung tambal ganiha nga tambal mas kalibang. Ano mo? Di lagi ko mutuo ang naay barko nga subida na kama to sila dito. Di na madlok ng hinog na. Di ka umagay ko na yun, Chip. Gagalunga agra ko. Chip, Siya limukoy ni ng sulti ba? Sultihan ta kas tinuod ha. Basin og tinuod na nga giingon sa mga karaan nga kana ko nung barkuha ang tag-iya ko no ana mga engkanto. Kana ay magtuo ano. Ikay karon ang kanto rong panahon na wala na oy. Sa unar na sa panahon pa sa katigulangan wala man mga tiguang ron mga batan-on man. Karon na paron grabe ka ng sapa na to. Chip. Kung udto gani kabantay ka dagko kay mga kahoy. Unya wa ta kibaw nas na muyo. Atong gina to chip kay buhan ang anang mga engkanto. Pwede na to ng mga amigo kung madato ko, madato sad siya, madato tatanan to ta. Kuyugi, Chip. Kuyugi, Chip. Nga nga mingon magapasulti nga wala kibaw. Wala man ang tuog mga tuwa man kibaw. Para ka kita ka, baka tuo ka ba? Tara gani. Ah, sige. Para gyud mabaw-an gyud katuo ko ninyo bitang ako yugod to. Tara. Ya, Tidak. Bantay dito gihang ugwa na klaro ha. Ibiyaan lang gina ko tong barangay kay tungod na lang inyong istorya. Nya, wa ni hinungdan na istorya. Sa ana sa nimo, Chip. Uy, wata kibaw, hindi na mo gawas ang barko basta magsikag yaw-yaw. Abi bi tanaw na to klaro hagi ko nung basig wa na. Pagkasabaan ko sa kapitan ni. Yan ni kini Chip. Ni ko kini Chip. Oh, yagi di gani, Chip. Yani gi ani barko, Chip. Dako ingan nga barko kanang singana, kanang Maria Tangan. Yani di pita gani ha. Sus, gabihan. Padung ato sa babaw. Ate, pugpugpug ta dito. Abot. Abot-abot ta dito, Chip. Wa ta kasiguro, Chip, nga. Moagi din ni Chip. Oh, basig ko ko this. Unya asa man ron ang barko nga inyong giingon nga naimog. Hagbay pa man ta diri. Wa man lagi barko. Babaw, busina man ang busina man ang pabantay ka. Baw dai ko gibiyaan ako sa kanang barangay to. Kapitan ako masukuan man gito. May barko nyo kung giidad mo ko ninyo. Sama, paminaw. Tara. Ay, basig ka ng barko ha. Nahadlok na sa. Sa saba, di ba daron sa subida? Ay, nahadlok na sa butos buka dito sa dagat. Mo nang subida na bukid. Saba. Ay, may barko yung magingon. Naranaw. Bangas ka. Mao na barko ay magingon. Di among-among lang naman. Ayaw.